Stop na. Okay, balag wapa mo na human. Mag-check na ta. Kinsa ganan mo answer number 1. Aida number 1. Number 2. Number 2. Number 3. Kinsa ganan mo answer number 3. Number 4. Z number 4. Wala sa'yo mag-check ha, kay ako pang tanawon kung sakto bang answer. Okay, itong tanawon na kung sakto ba ilang answer. So, good na sa number 1, i-multiply ang numerator. 1 times 1 is? 1. Next, i-multiply ang denominator. 4 times 3 is? Check. Kinsa nag-answer ito? Kinsa nag-answer? Very good, Aidan. Sige, number 2 na ta. Multiply ang taas. 2 times 6. Good. Dayan ang ubos. 3 times 8. Good. Pero, wala na human. Mao gani. So, ato ning i-divide og 2. So, ay na to ha. Divide na to 2 ni. Kani. May mo ning. Kani. 12. Pero wala ka na human. Pwede divide na to 2 gihapon. Balik ta sa 2. 6 divided by 2. 3. 12 divided by 2. 6. Pero wala pa na human. Ma-divide pa niyo og 3. 3 divided by 3. 6 divided by 3. Mao na yung answer. Wako ningon sayop ni, pero di po ni pwede chikan. Gano man, wak pa man na human. Pariya lagi akong balik-balik ko na murag naligo ani. Pero wala pa ka nagbanlaw. Nabasa lang kanya, nanabon. Pero wala pa ka nagbanlaw. Meaning, napay sunod pwede buhaton. Kani, number 3. Kung sa buhaton, basta whole number of fraction. Butang 1 sa? Ubos. Good. May maning 4 over 1. So, karon pwede na tamo multiply sa taas o sa ibabaw. Nay, nangutanan ako sa una. Sir, nga nung butangan magyog 1 sa ubos. Kaya aron matuman na to ang step 1. Unsan? Step 1. Multiply numerator. Kung wala na ubos, asa may yung numerator? Maogani. Di ni mo matuman ang step 1 kung walay numerator. So, butangan na mag-1. Nga nung butangan mag-1 din, sir? Kay gusto niya masabtan ba? Sir, di mausab kung 4 niya, butangan mag-1. Di na siya, wala siya nausab ang number? Wala. Nga naman. But pasabot ni 4 divided by 1. Pila man? 4 lang gihapon. Meaning, nara ko gidugang pero wala nausab yung number. 4 lang gihapon na siya. Karon mag-times na ta. 4 times 1. 4. Ako sa ibutang ha. Dayon, 1 times 2. 2. Yang anong 1 ang answer niya? So, ang akong gitudlo, kung labaw ang babaw kay sa ubos, di ba, minus? Atong suwayan, kung pwede ba ha? 4 minus 2. 2 over 2. Di ba? 2, gi-minus, 4, gi-minus ang 2. May mo 2. Dan, gi-kapila na. Kapila ko ni minus. Kausa. Pariha man na. Di ba, kung pariha ang babaw ubos, pila siya? 1. Kuan na, yung 1 po ni, pila tanan? 2. Pwede sa dugingan niyon pagkasulti. 4 divided by 2. 2. Mo nang answer. Answer kay 2. Ganito na itong answer ni Z. So, akong balikon, dili ta pwede mag-multiply ug na whole number. Mao nang kinalamawa ni ang whole number sa kilid. So, ato siyang imong improper. So, 6 times 1, 6 plus 3, mao na niya, na imong nga na, dendarang 9 na nas babaw. So, meaning, wala na ning 3 o wala na ning 1. 9 over 6 na ni. Sige, so 2 times 9, good. 3 times 6, pariha man babaw ko, boss? 1. Very good, Z. Itong pakpakan, Z.